Nga kita nagkauban, nagkatigong tungod sa atong tuyo ug tumong. Nga sa bread and pastry kita makakasol. Bisan ug di batang nagkailhanay, pero ana-ana ang pagtinabangan. Bisan ug usahay dili magsinat-tinay, pero sa paglampos kitang tanan sabay-sabay. Teamwork is let's bake Sophie roll chiffon cake. Teamwork is let's bake Swiss roll and chocolate cake. There's more other bread, together we eat. Bisan nung nahuman ang atong training, pero ang teamwork is magpabiling. Magbadayon ang atong banding-banding. Teamwork is sabay-sabay.